sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tinaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Fam. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, time after time. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Maukining sa kababay nga nagpuyo sa Sami City. Nga tumantatampo, nagdasangan nga fame. Say, Fem, kuyog na ko later, ha? Ha? Asa man ta? Ay, nalulingaw lang, Gwad. Ilan ko ipilay na mo, ha? Nasadaan na. Nahibaw na bitaw ka. Gawa pag ako'y plano mo entertain ron ang mga ingon ana. Hibaw, biya ka sa kong past relationship, ha? Ay, ulagi. Pero anong katagam, Gwad? Ikaw, gyud. Ikaw kito itik sul-sul na ako. Ay, siyempre, yung jaman di ay. Basta, ha? Uyong-uyat taon niya, ha? Ay, daay. Wala siya akong ipilailan ni mo. Ay, nagpadong din eh. Ay, ka na. Uy, hello. Makatingog. Kahit di mo. Hello. Ipakilong ka. Tingalig matunggan ka. Yan. Ilayla din mo sa akong friend. Si Fiem, si Ian. Hi, Fame. Nice meeting you, finally. I heard so much about you. Mao ba? Chikadura kita kayo ng akong amiga, no? Ganahan naman sa kumaminaw. Thank you. Nakipanggawas ka na ako karon. Moy kaso, uy. Day off man sa dako ron, maong. Laking kayon ko ron. Ibaw ka. Ganahan ko niyo. Fame, I know. Layo kay tagap sa edad. You're 26 and I'm 40. Pero, I just felt like interested na dahin ko niyo the first time I saw you. Iyan. Sorry. I know kalita kayo ni, pero considering my age, dili na ko gusto mag-usik pa sa akong oras. Fame. Kadiyot sa good. Unsa man ni? Panguyab na ba ning imo? Kung may mong pagsabot, yes. Iyan. Pero I'll give you time to think. No pressure. Salamat, Iyan. Pero Ribayan natin ka, ha? Nga ka si Ian, minyo na. Pero, tao-tao na sila nabuhat. Kaya sa pala yung wife ni Chet. Mao ba, sis? Yes. Pero kung nagagusto di kaniya, ay sugta, we. Pero, expect na lang yun daan. Nga, di gimali kayan nga, magakontak niya pala sila siyang wife. Kung kaya naman sila yung anak. Mao ba? The question is, anda ba yun ka? Kung bayan sa akong wife, Fame, dili ka ngay mabalaga kay wala man gid mi. And naasad siya ilain karon. Mao ba? Ang ako manangkod nga, basi no magsamok ba? Fame, di sa gumutugot nga sa mukon ta niya. Isaada ko nimo. So, unsa naman? Kita na? Oh, Ian. Kita na. Yes. Thank you, Fame. I love you. I love you too, Ian.
Hi, Tita Feb. Hello, Baste. Ikaw na kanak? Yes, pa. Okay, sige. Pagtutras na dito ha. Then katuog na sa imong kwarto kay klase ka pa ugma. Hmm? Okay, kipa. Buotan si Baste. Okay, ato ka sa akong kwarto? Mahadlo ka? Hmm? Ang anong mahanlok man ko? FM. Nalias pa dahon dahil no. Murag kalo sa alang tong imong gisugot si Ian. Maulagi. Karon, mag 2 years na mi this year. Wow, happy for you, Day. May nagani kay wa magsabog-sabog kanyang wife, no? Katong bag-o pa, day. Makasabot ko nga, tungod lang sa bata. Pero karon ambot ba? Mura ni-intrude na siya appeal sa among relasyon ni Ian. Uy, hala, mao ba? Pero hinoon, kampante raman sad ko kay wa masad gi pa feel hinoon ni Ian ako nga na ako'y angay kabalakan. Ana, sakto gina, Day. Mao na yung pinakalabing importante. Pasensya na ha. Di sa tamadayon ron ha. Ha? Ano man? Overtime ang good ko ron. Dagan ang trabaho nun dito sa opisina. Oh, mao ba? Sige. Ang imong kaon. Nagpa-deliver ako din sa opisina. Okay, sige, Han. Next time na lang ta magdungan ng dinner. Amping inig uli ni mo. Ikaw, Sad. I love you. I love you too. Kinsa man ni? Unregistered number man. Hello? Pwede tang makita. Kinsa ni? Maylin, Ian's wife. Oh. Gusto kong buwagan ni mo ang akong bana. Unsa? Mora ni mo tuyo sa pagkikita nako. Concern lang ko sa kaugmaon sa akong anak. Bata ra kayo ka parang Ian. Sa kaugmaon gid ka sa imong anak? Or tingali gusto ka lang nga mobalik si Ian nimo? Oh, Nahibaw ka, Maylin. Wala mo tayo problema nako ba nga doon na pa mo'y komunikasyon ni Ian? Kaya nakasabot kong naan na mo'y anak. Pero ang dili na ako masabtan, nga nung hasta ang pakigrelasyon ni Ian dinhin ako, imo nang hilabtag apil. Ano? Nagmahay ka na ba? okay. Fine. The way I see it, way preno ang imong sinultihan. Diliot ako gusto nga masakitan ka, pero kay harsh ka man kaayo na ako. Sultihan talang ka. Nga nagsige pa kita ni Ian without you knowing. O unsa? Maong kung ako pa ikaw? Ikaw na mismo ang makigbuwag niya. Kay tingalig mas masakitan ka kung siya mo ay makigbuwag ni mo. Bakod ka! Di mo kong giinad! Isalin ko ni mo, Ian! Isalin ko ni mo! Han, tuhoy ko. Uy, buti masabot ang among sige kita. Uy, buti pasabot! Pero imo gitago na ko! Oh, mas maguwag kang edad na ako, pero dili ko bugo! Ayoko gisod sa mong bulsa, Ian! Han, paminawa una ko, okay? Wala ko yung angin papaminaw ni mo! Makigbuwag ako ni mo! Oh, no, please, ay nagbuhata. Mahal kay tika. Kung ako magbinuang ni mo. Kung gusto ka mabalik sa mong
Uy, ala, day. Si Ian pa si padawag na ako. Ayok to pagka. Pasagdi na siya. Ikaw ba? Kagaya sa ni mo eh. Way adlaw nga di siya manawag na ako. Aron mo tanabahin ni mo. O, tingali, wag siya magbinuang ni mo day. O, istorya lang good mo. Day, Ay, bahala ka eh. O siya paniyon sa kong kondo. Ano mag-istorya mo? Thank you, ha? Iwan siya pa yan, o iyan. Sige ha, biyan mo mo ha. Pag-istorya lang sa mo diya kaya. Doon ako sa part tour. Sige. Fame, please, magbalik ta. mahimo pa. Ayoko tukti. Please, tuwi ko. Nga mahal ko kayo ikaw. Kung mahal pa ko nimo, waon ta ka mamakak na ko. Nabuhat lang to na ako tungkol kay di ko gusto nga maamong ka pa. Problema na to na mo ni Maylin. Ug di ko gusto nga magunahuna ka og laing butang kay di ko gusto nga mahasol ka. Iyan, Fame, please. Wa ko magbinuang nimo. Mahal kay di ka. mahal sa kayo ti ka Iyan. Please, magbalik ta. Nagbalik din ming Iyan. Eh, ba ako makakita pa unta ako laing lalaki nga dili ko maproblema. Pero dili na ko kayang buhian si Iyan tungod kay aside sa mahal na ko siya, nakafeel kong pinangga ug mahal pud ko niya. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN.